Meet Engineer John Tingas, a remarkable agricultural extension worker hailing from the beautiful city of Butuan. At only 29 years old, he has already made significant contributions to the field of agriculture, inspiring countless individuals along the way. Engineer Tingas, a licensed agricultural and biosystems engineer, has dedicated his life to improve agricultural practices and promote food security in his community. As the focal person of the 4-H Club, he has mentored and guided numerous young individuals, instilling in them a passion for agriculture and the importance of sustainable farming. Youth are really close to my heart because I was once a youth leader, different organizations way back sa akong pagkabataan. Then given the chance nga ako ang nahimo nga 4-H Club focal person sa local government unit of Butuan, I am very much happy and overwhelmed because ma-share na ko ang akong expertise and talents, which is agriculture na pud nga side, on which isa na siya sa akong forte. I am driven in aiming food secured community, on which ako yung di paningkamutan nga ma-involve pod ang ato ang mga kabatan-unan because I know nga nagkaidara na ang ato mga farmers, then wala naman po ilaing musunod sa ila kundi ang mga batan-on. Mao nang kinahanglan nga akong ma-share sa ila ang akong kahibalo para pod nga naa sila idea o knowledge kung unsa gyud ang agriculture o unsa po ilang makuha ani nga sector. As a young agricultural extension worker, I am involved in doing learning development interventions dira sa community na aming mga conduct of techno-clinics at the same time mga seminars and workshops in urban gardening. Engineer Tingas is also an expert in hydroponics technology. Using this innovative method, he successfully grows his own lettuce, ensuring a steady supply of fresh, healthy In greens. hydroponics pang good, na ginatawag nato na siya sa soilless culture of growing plants, on which para sa ako mas dali ang pagpatubo og tanom because as compared sa lain nga mga available technologies, ang sa hydroponics is direct ang imong pag-feed sa iyahang mga nutrients dira sa tanom, mao nang dali kay motubo ang tanom, on which dali ra pud ta maka-harvest. Paspas ang production, then dali ra pud ang return sa imong income. Not content with keeping his knowledge to himself, Engineer Tingas has become an agricultural entrepreneur. He sells his own hydroponics kit, a complete package that includes essential items like the tuna box, cocoa peat, nutrient solution, styrocoop, and a little seeds and seedlings. Engineer Tingas is also actively involved in managing the renowned Tingas Garden, located in the heart of Barangay Basag, Butuan City. This thriving garden is a testament to his expertise and dedication. Na tanom mi para pod makopya ni sa uban nga despite siguro nga naanay mga trabaho but pinapakita gyapon mi og kanang pagtagad dira sa agriculture kay makaproduce mi og pagkaon, the same time kanang sure mi asa gikuha ang amohang pagkaon. Also in a way nga makopya ni siya nga technology sa uban. Sa Tingas Garden ginaanhian naman po ni siya og schools, ginaanhian na po ni siya og kanang mga local na mga farmers at the same time mga kasilinganan para makapananom po sila or nahimo na nila ni nga kopyahanan na ilahang pagpananom. I am aiming for a food secured community mangyud. Ang kaning Tingas Garden, isa sa amo ang ginabuhat is gina-post na sa social media para makahinggan yumi sa tanan sa unsay angay nga mga pagabuhaton. So malipayon ko nga naay ato ang mga kaigsuonan na ni tanong sa panawagan nga magtanong pud sa ilahang kaugalingon. In fact, happy kay ko kay naay mga message sa ako nga sir, thank you kay pananom pud mi na-inspired mi sa imuha nga sige kag post regarding sa mga gulay nimo. So niawat pud mi sa imuha sir nga bisan professional na ka pero feel naga-promote ka og kanang gardening gyud.